Hi guys, good morning. Magluto tag tortang talong. Ito yung kuanan guys. Ako ning isugba. Ito ning butangan sa itlog. Tanas mimi guys. Okay, naputulan. Wait, nagpalit na naman. Oh. Anak mi. Tulo lang ito isagol guys. Ang mga nabulingit. Nabulingit ang kamot. Tortang talong atong sudan. Yeah. Good morning. Pangila mo si Tukaw. Suko man buntag pa. Ngano ka? Ang saday ka. Pangalan nila ko asin. Diba? Ang ganda. Ang ganda. O diba? Ang sarap. Ang sarap. Talaga. Kiss na nili. Yow! Putong buntag pa. Sapot na yun guys. Buntag pa. Ngano ka na siya? Ngano ka na siya? Ha? Di kampang sa kay. May kampang sa talong kay. Pagkalamian na. Ganito mamaraw ang mga pankaroon guys. Nulit ang mga bata. Anulit sa nililin. Yari yung motor ni tatay. Mo yan gidala. Paingon sa sentro. Gidaluan niya rin motor ni Doy. Sabat ka? Hoy, kaya LG, tawag ka. Wala na agas si Mute? Wala agas dia? Ha? Nagagas ba lagi diri balay? Oh. Ganina raman buntag. Oh, ganina ra. Ganina ra ni nag-agas. Hindi ko agas eh. Ako sa niya sa bayad eh dagto. Di ba lang register si Matiotek? Dili dong. Nagbagog SIM day ka? Ay, pulit to. Isa na ko SIM. I-register pa day gihapon dili naman siguro. Register gapon. Register day gihapon.
Eh mo manoy kay kabalo to siya kay nabago man na iya SIM. Siya ra man nag-register ito sa iya. Hi. Hmm. Nayakor. Hmm. Yay. Nay, Hmm. Cuma na. tag ni Lola. Da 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 da. Lami atong sudan guys. Di rabas mimi dani agkaon. Di ka na nimi? Ano yung mga kaon na nimi nga lami kay nimi? Ay, ito. Ah, di wa kay sudan karon kay di makakaon na ni. Kanya di ay o. Aso? Kani. Aso? Kani. Dapat magkaon di ka gakaon mag-isi undoy daning talong. Naglarga na sila ni undoy. Nguli na sila ni undoy sa Bohol. Nguli na to sila kanina. Nag-chat na si Jinjin nga nakasakay na sila gahapon guys na pulibok. Pulibok man gahapon wa sila nakakuan. Nakasakay basta yun ani Mayo. Ay, kasi karon. Ay Mayo. Basta yun ani nga buwan. Ayon sa Mayo pulibok gid ang biyahe. Dili gini mo makuanan nga pag kuan makasakay din ka. Kay kung naay mga pasayro nga bahaw mo man to ilang unahon ilang pulibok gid sila. Ako to kung uyuan sa Cebu. Pag inquire nila sa kuan hikit sa iyang anak. Nag-ingon man nga pulibok pagkaugma way biyahe ay way nay biyahe pero walay dawat pasayro pagkaugma. Mo to sila nga pagkagabi na nanguli gid sila. Uban pa benta to sila kaligo nang sa dagat. Ano ka nakauban kay konsert sila nga makabiyahe dayon. Insa. Sila ni Papa Eddie, ni Mama Baby. Mana guys, ato na ning lutoon. Nayabo. Nayabo di ay. Sorry, nayabo. Kami amang sudan ni Mimi karon. Yung Kuya LG. Itlog nga torta nga itlog. Torta nga talong di ay torta nga itlog. Ano yan? So ako na ning lutuan guys. Di na ta maglangon kay gutom na. Iskambul. Iskambol. Guys, manakong tortang talong. Dingdingan na ni Alanda ni guys. Nadaybingan na. Diha. Ito temporary. Ito na itong dingding nga kawaya ay sim. Temporary lang na siya na guys. Ako ni Mimi guys. So na kape. Kape sausawan. Nagpalutos Mimi og fried egg. Fried Ito among kanon di siya kangay kay red rice. yaman. So mamahaw ta ninyo guys. Mahaw tayo. Ikaw mamahaw ta dong. Ayan, sinalan guys. Ayan, patsara ka nga ding. Tama na. Sige na, sige na. Let's add Pamahaw ta ninyo tanan-tanan guys. Ano itong sudahan? Ako di, di itong Timber spoon. kuhasad to ka. Kan Gamay rin mo? Kana ka do yan yung mga kanang guys. yummy. Yummy, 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 yummy. Yum rice. Sa gula mo sa ding puti. Naida. Pamahaw. Ano ba? Inani ang kanila yung Joey Naida. Lami. Kumukhaan kag talong na ano na. Lami girl. Ayaw pagpilik-pilik.
baho. Ito ba kaya Sayang. dili sila magkuan. Ato sa lawakan. Hindi sa bahay. Ilagay sila magkaon. Sarap. Kuan budak sila. Pangaantan niya tanan guys. Pamahaw. Kaon mo, Nek. Tek, asa ko. Ikaw sa dilo. Isa ko na siya kaon kay pula. Yan ba kanya mo Ah. Isa siya kaon kay pula. Hmm. Ayun kayo. Sabdan na yung ipangita mi. Dami lang sa niya isa ko. Dami lang di ay. Ito kayo. Wala sa nakakanog sa daan. Niilogan sa isang eren. O siya nakakaugsudan. Lami kayong kape. Kana na himuan na usira. Mahal na sila guys. Niduido ni lang. Ito, ay ko raso. Tudlo amang ka. Kailan mo lang. Ansa? Ji. Mana? Paano? Na. Basta. Pagkaligo na ni. Kaligo. Malo ka ano. Ne. Ako ito ni bang kaligo.
Bamahaw guys. Nawag ko kami mga. Nawag. Isa. Gamtong lang. Medyo wabol. Chip. Buat ako balik, ma'am. Ano? Hi guys, good morning. Naday ko nadawat dagtong piyesta kadawanan. Ngani si Ma'am Choy Rivera. Iya kong itagaan og malong. Tsada kayong malong guys. So dahan kayong salamat Ma'am Joyce. Pasensya ka na gid ma'am nga wala kay min akakuan sa imo unsaon nga gikan ko nang luto na nakuan gigay ko mura ko gikapoy og maayo. Manang pasensya gid kay ma'am nga wa ka kay namo na entertain pero sila ay wa ka kay nako nakuan pero sila nililin kay sila magidang nagkuan nimo dito ila ni ate naka kuan gid sila kay nimo pero ako wa gyud kay ko nakakuan kay son nga na busy magig kog maayo sa buntag nanang buntag na busy kog maayo nya pagpakapahuway na ako mura ko sa nakuan ba nga pagpakapahuway na ako wala na din ko nakakuan nga lami ikatulog lami ikuan nya murag ako nakakuan kay sa imo ma'am nag-uli na lang gani ka nga wala ko nakabalong nga nakauli ay nag-uli na ka. Daghang salamat dani ma'am sa imong gihatag daw. Salamat kayo sa imong pag-anhi. Welcome kay mo dinhi sa amo kumanhi mo diri sa moa. Ug daghan kayong salamat gid kay sa inyong tanan sa inyong solid supporter ug sa mga legit daghan kayong salamat ninyong tanan. Shout out Ma'am Joy Rivera from Butuan. Daghan kayong salamat ma'am nga nakaabot jud ka dinhi sa moa. Ikaduha nimong pag-anha. Daghan kayong salamat. Salamat sa imong pag-anha dinhi sa moa. Nga imo gyapon ming gitagaan og oras o panahon adlaw. Salamat kay Ma'am Joy karon pag ko naka-video sa imong malong. Ako ay magpaalam na guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Bye bye. I love you all. God bless you all. Amping tang kanunay tanan guys. Bye. Buling pa man akong kamot oh. Gikan magud ko nag sugba og talong niya. Okay na ko nakuha ang kuan. Bye-bye, Hugaw. guys. Bye-bye. Bye. I love you to all. Mwah. Agay, cute ba? Amwa.